Ni ana usab kita mga kaigsuonan sa atong pagtuon sa pulong sa atong Ginoo. Magahisgot kita dinhi sa ato nga mensahe karong gabi mahitungod sa pagpasiguli. Og Matthew chapter 18 ang atong tun-an verses 15 to 18. Unya angyo nako nga kini gyud ma-apply nato. Daghan na kaayong mga dili pagkasinabtanay sa nagkalain-laing lugar ug nagkalain-laing dapit sa atong kinabuhi. Naa sa trabaho, naa sa negosyo, naa ni sa atong panimalay, naa ni sa atong mga churches. O ang ako dinhi nga tinguha nga pinaagis pagtuon ni ining pulong sa Ginoo, masayod ta nga kung madalin as sa sala ang usa, kita ba kaha o ang usa ka igsuon sa pagtuo, hibalo ang kada usa kanato unsay angay niyang buhaton aron adunay pasiguli. Gani maapil sa atong pagkahisgutan karon kung naagyoy tao nga gahi gyud ug dili gyud sa pasiguli, do na gihapon aksyon diha. Ang disiplina usa sa gasa nga gihatag sa Ginoo sa church. Gipahamutang man kon gi-establish sa Dios ang iglesia o ang discipline, ang order sa sulod sa church, sa simbahan, usa na kagasa. Di nato tuyo nga kung dunay disiplinahon, di nato tuyo nga gubaon. Remember this one. When someone is disciplined, it is not to destroy, but it is a means to repair. Mao na ang katuyuan sa disiplina. Karon akong pagabasahon. Moreover, if thy brethren shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. But if he will not hear thee, then take with thee one or two more, that in the mouth of two or three witnesses every word may be established. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Unahon nato kining duha ka verses, kini maghisgot sa pamaagi aron adunay pasiguli. Ingon ko di nato malikayan, usahay tinuyo, makasakit ang usa sa ingigsuon. Usahay dili tinuyo na agyapon tay mapasakitan o kaha kita mismo pod mo'y masaktan. Daghang mga sitwasyon nga ingunana mga kaigsuonan. Busa ang katuyuan dinhi para makita asa gyud ni nagsugod. Mao nang unang panambag ingon pa dinhi adtua. Pananglitan, ako nasaktan nganha nimo. Ang akong himuon, adtuon ta ka ug isulti nako nganong nasaktan ko nganha nimo ug dili ngadto sa uban. Karon mga kaigsuonan, angay nato ning hinumduman ha, gadaghan ang mga problema. Ang rason kay imbis nga ang usa ka gamay problema imong i-deal kanang muyunta nga akong istoryaw ni ako gid daw ning klaruhon. Mag-una manggod maisulti nato sa uban sa tinguha nato ba nga makakuha tag simpatiya. Usahay po mo ta makakuha kog panambag, usahay mo ingon punta para paampuan, pero kasagaran na mo kuwag simpatiya. Unya, di ta kahibaw kung asa mo paingon na kana nga istorya, kay imbis kita ray nasayod, unya angay natong ipaabot sa hingtungdan nga maoy nakapasakit nato, lain may naadtuan didto man sa uban. Mao na ang tambag sa Biblia, go to him and tell him and him alone unsay hinungdan. Mas gamay nga suliran, mas gamay ang nakasayod, mas madali nga masulbad. Gamay nga suliran, daghang masayod, nagkalain-lain ang panambagon, maglibog ka. Ug usahay gani mudako na hinuon ang suliran. So go to him, matod pa sa verse 15. Go and tell him his fault between thee and him alone. Mas maayo na nga imong isulti. Ug kung pananglitan, di ka kahibaw ug unsaon pag-approach. Pwede nimo magamit ang maong mga pulong nga igsuon or brad or sister.
ni anhi ko kay naalang ko yung susihon, naalang ko ipangutana. Dili ba nga kanang atong approach gani intimidating? Mianhi ko kay naglagot ko. Mianhi ko kay nasaktan ko. Kana nga mga approach mo alarma po na speaker si magunawna na po siya sa pag dipinsa siyang kaugalingon. Nga tuntuyo ni ako para naalang ko'y iklaro, maipangutana na ako'y mas susi. Busa, sa 16, ingon pa siya din kung dili siya magpaminaw, atong iampo nga andamon sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga pag-adto nato andam pod ng igsuon. Unya kung maminaw siya di husay na. Pero kung pananglitan dili ni mahusay, imo nang giadtuan. Nagmagahi mangyapon. Unya kita nimo na magyud sa iyahan na ang sayop. Ang imong pagahimuon karon magdala ka og kauban. 1 or 2 more. Dadi og duha. Naka-apply na ko niini og nakatabang yun. So that every word will be established. Imong giadtuan wa man nahusay. Imong gibalikan, nagdala ka na og kauban, na anay saksi, na anay mo pamatuod, na naman kay kauban. Mas maayo gyud na. Busa kanang mga ingana nga suliran nga ang uban wa pagani kaduol post dayon sa social media. Dili na advisable mga kaigsuunan. Dili gyud na. Do not post your frustrations on the social media. Ang mga tao nga wa nakauyon sa imuha, pertigyan nilang lipaya. Kung makita nila nga frustrated ka, na-stress ka sa problema, mao na nga ang pag-atubang para dili musulod ang stress. Atubangon, istoryahan. Daghan na kaay nasulbad sa istorya. Di masulbad sa primero, baliki. Dad-i og dugang pang mga igsuon sa pagtuo. Unya, hoping nga diha masulbad na. Pananglitan kung di gihapon masulbad. Imo nang giadtuan, nag-istorya na og maayo, di gihapon. Imo nang gibalikan, nagdana kag kauban. Imo nang gisulti ang imong case, mo ni ang imong ginabuhat, mao ni sayop gyud ni ug mao ni ang epekto hasta ko na appeal. Unya magbagahi gihapon. Ayaw ingon nga pastor, pwede na ako na i-post sa social media. Dili gihapon. Ang pagbutang manggod nato ni ana sa social media, labi na kanang ingon pa saring cryptic nga mga message, daghang maapektuhan ni ana. Apan akong idugang na hasta ikaw nga mag-post ni ana, apektado pod ang imong reputation. Muna mas maayo nga kinsa ang concerned, mauto ang angayng masultian, maduulan, maistoryahan. Pero kung lagi sa primero, ikaduha, dili pagihapon, naa pagihapoy dugang di ang balaang kasulatan. Let's read on the next verse. Verse 17. And if he shall neglect to hear them, tell it unto the church. But if he neglect to hear the church, let him be unto thee as an heathen man and a publican. Nakahimog sayop ang usa ka igsuon. Daghan ng kadaot na apektuhan na hasta ang pangalan sa church. Hasta ang pananaw sa mga kasilinganan, apektado na. Ang ngalan sa atong Ginoo apil na po ni ana. Imo nang giadtuan, dili. Gibalikan nga naanay kauban, dili gihapon. Dad as a church. Dad as a congregation. Kasagaran niini nga hisgutanan, kauban na sa atong nga mga church officers. By the way, ang officer sa church nga gitudlo sa balaang kasulatan, mao ang office of the pastor and office of the deacon. Busa kumuingon ko nga dadas mga opisyalis, ingon ni manggod ang gibutang nato sa church. Natay mga ginatawag nga mga auxiliary organization.
Natay mga opisyalis sa men's organization, naapod tay mga opisyalis sa women's organization, naapod tay opisyalis sa mga young people. Mao kini ang angayang makasayod kung pananglitan mga sensitive na gyud kini nga mga matters. Usahay ang atong ginatawag kung maka-observe kamo opisyalis sa atong men, opisyalis sa women. Usahay gani kung naapatay mga young people nga offices nga dili pa of legal age, wala gani nato ginapa-appeal. Unya didto na hisgutan, inubanan sa pagpahimangno nga kini dili angay nga public information, kundili gipaabot lang sa ilaha sa tuyo nga kini mahisgutan. Mauning unang ang sa pagpahibalo sa church. Dili ni didto sa announcement, dili ni didto sa pulpito, apan sa pinili nga mga kaigsuonan sa pagtuo didto kini gipaabot. Nan, inigpaabot dito ampo ta nga ang mga opisyalis, mga katawhan ni nga puno sa balaang espiritu, mao na mga officers sa atong auxiliary organization, mahimong women's department, men's department, young people's organization. Ang expectation gikan kaninyo nga hamtong kamo, nga unsa man ang naa diha gisgutan, dili angay ipaabot sa ubang mga tao nga way kalabutan sa kasulbaran sa suliran. Kusa dili ni angay ipanabi, apan angay ni nga pagampuan. Karon sa kaalam nga gihatag sa mga opisyalis, nasabtan nila ang sitwasyon. Unya mo pa kana og sila diha og pag-abiso. Ang ato gihapon counseling, advice gihapon sa hingtungdan. Unya magmagahi gihapon pag gidala na sa church, diha na maka-decide nga naa ang discipline. Ang uban ang tawag na excommunication, that they will not be accepted anymore in fellowship and even in ordinances. Halimbawa, naa sa communion, dili na sab makaapil. Apan ang katuyuan ni makaigsuunan, kung naamaning tawag nga excommunication, kung pagdisiplina sa church membership, inactive na o kaha mas severe o kaha makuha ang tuyo ni ana nga makaamgo kining maong taong nahintungdan sa kasaypanan nga nahimo. Ang pagtapos ni ining maong verse, kung tanaw nato verse 18, nagaingon, "Verily I say unto you, whatsoever ye shall bind in earth shall be bound in heaven. Whatsoever ye shall loose on earth shall be loosed in heaven." Kung kini nga proseso na sunod nato, inubanan sa pag-ampo, nga ang pagdisiplina dili pagguba niya ng maong tao, apan nga unta matulid siya sa hiwi nga binuhatan. Kinsa man ang gihuktan dinhi, paghahuktan pud sa langit, suportahan ba? Meaning, aprobado. Ug kinsa man ang gibuhian dinhi sa kalibutan, mausab gyapon, aprobado sa kalangitan. Ang ipasabot, laktod nga pagkasulti. Kining maong proseso, kung nasunod, aprobado sa pamalaod sa Dios. Discipline and order are the gifts of God in the church. Kinahanglan gyapon na ay disiplina. Kinahanglan na ay pagkapahamutang. Kung naanay disorderly ang discipline nga ginapahamutang diha, mutabang sa pagtulid sa nahimong hiwi nga binuhatan sa usa ka Kristohanon. Mao ni ang makatabang. Sa laing bahin, obserbahi ang kakatabo sa daghang mga churches. Ug bisan pa sa ato, kaya doon na po'y panahon nga na pakyas ta sa paghimo nini. Ug mo ni tuyo nato nga ang tanan masayod para dili ang kadtong pagguba sa reputasyon sa usa ka tawo ang ato, apan ang pagtulid sa iyahang kinabuhi. Obserbahin na katabo.
Dili man dagko ang mga suliran sa mga nangabungkag nga kongregasyon. Ang sugod. Apan tungod kay wala kana na manage. Adunay makadungog og usa ka istorya, adunay nakasayod sa daotang natabo tungod kay imbis adtuon ang hingtungdan na isulti sa uban nga why labot sa kasulbaran o sa kaayuhan. Unya judgmental ang ubang nakadungog, nagbuhi og pulong nga masakit. Ang maong pulong miabot, mibalik ngadto sa ginaistoryahang nakasala nga miyembro. Mi-react, nakaabot na sad diri pikas. Pagkabati, do na po'y reaksyon. Nan ang spiral nag-anam kadako. Nga imbis sulbaron, nagakadako. Sometimes we become expert in making little problems bigger. Apan ang tuyo nato niini, pag muingon dinhi, slow to make offense and always ready for reconciliation. Katumanan sa ministry nga gianhian ni Ginoong Kristo. Naanay naputol sa relasyon sa Dios ug sa tao. Apan si Ginoong Kristo mibiya sa himaya sa kalangitan. Mianhi diri sa kalibutan sa pagpangita sa mga makasasala, sa pagluwas sa makasasala. Jesus' ministry is the ministry of reconciliation. Ipatigbabaw nato ni mga kaigsuonan. Hain ang panagbingkil, mangita tagpaagi nga dili na mudako ang bingkil. Mangita tagpaagi nga dunay pasiguli. Malipayon ta kung mauni. Ginatan-aw tas mga katawhan kung unsa ang dealing nato sa ato mga kaigsuonan sa pagtuo. Kung kita mao ang magdinungtanay, mao ang magpinaakay usa ug usa, walay mada nato sa tiilan sa Ginoo. Apan kung makita nila nga naa diha ang pagmahal, pagtinabangay, naman ang sayop pero magpangibabaw ang pasiguli. Daghan pang mga katawan nga gusto mo anib, muuban sa Kristohanong pagkinabuhi kay diha na ang mga kadaugan sa suliran. Dili man ta exempted sa mga suliran, apan kung makita nila nga sa mga suliran dunay pamaagi, dunay proseso nga mo adto sa kasulbaran, sila buot sa makig-anib nato. Muuban sila sa ato. Dad-on nato ang mga katawhan sa tiilan sa atong Ginoo, pinaagi sa kinaiya nga slow to take offense and always ready for reconciliation. Lihom. Tagaig importansya kini maong pagtulunan. Gubot na kaing kalibutan igsuon. Mutabang ta nga naay kalinaw, naay pasiguli. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. To God be the glory, and once more, Shalom.